Jay, baraw. In ka man nagbalsiga. Tanay, awanin pagsugraw. Adupay matay mabalsig. Masadutak amang. Da kayo na. Anya, siya ti pagbalsigam. Nagalaskan nga inanak. Tasakpay nga amam ti pagbalsigam. Napigpigsa kayo maglangang siya. Anya lagi din ti kastoy nga inanak aya. Hay, apay akastoy tinagbali na putot ko. Apay asobra sa daw. Anya laki din ni tatang ay. Nagaduti sa una jo. In kakitagbalsigan, tawan pagsungrod tayo. Masadutak nga raw. Ibaon ko langin ni Gurya. Tayo sa tagbalsay. Masadot ka talaga. Hala, ha. Agtugtugaw ka lang ang ruda ni tagbalmalam. Jaski ka nga inanak. Jason, adda kagayam diti paraangan anak kaidda dita indayon. Kayat ko ti mangga. Diti nagdadakkel unay amangga Diti kasla ka dadakkel ti papaya ti kadakkel na. Nakakita mo iti kastamang da. Ijay cindaan adu ijay. Aguyong jo. Adaki di mo mangga kas kadaktal ti papaya. Nakita nga rod ijay cindaan. Masadutak ka mapan gumatang. Kinawan kwartak. Makapangpanganak kon iti mangga. Sapay agtubugan ding iwat ko. Tamain imagine ko ti mangga nagdadakkel nga isawsaw ko iti aramang. Nagimasan? Pumanaw ka man dito sa ako. Anyamot tan. Sipod nagkalay sata. Di nakpay na paramanan mo't iti kayat ko akanan. Nang runa pa'y nga rod itata aginawa ko. Ataywan naman. Makasinga kayo di pa nagilad ko. Panawan na ko dito. Apay anak ko na starupam, Gloria. Makapangpanganak ngamin iti mangga akas lakadadakkel ti papaya, tatang. Papaya? Adamot mulak a papaya di talikudan ti balay. Mangga, tatang. Saan a papaya? Ay, mangga. Din ka dumawat kin ni Bakit Rimay. Adamot mula na mangga. Dayti nagdadakkel a mangga ti kayat ko, tatang. Dayti kaslak kadadakkel ti papaya. Anya? Ibabaon ko ni Jason ang mapan gumatang iti tiyendaan. Masadot ka no. Awan kwarta na. Kasano ko ma ang maadaan iti kwarta kat di matagtrabaho? Oh, tatang. Abayan. Agsakit ka matay, manugang ka. Sobramot gayam ti kinasadot na. May salang mo ti paggagatan na, tatang. Ha? Adayamot paggagatan na? Ada, tatang. Nagagatamangan. Ay, punaw. Ay, anyalaki din aya ni Jason. Tatang. Tatang, da kayo man langon ti mapanagsapol iti mangga, akas la kadadakol ti papaya. Ha? Ang mga numargrag ti inawak, no jak makapangan iti kayat ko akanon. Ay, Jaskay. Kasla siyak matan ti amano kasta. Ibaon mo ti asawam, sana siya. Alan tatang. Mangga, akasla kadakkel ti papaya. Naa, adamot aya kasta. Isaon, itay ka pa anak istambay di tistor ka. Awan ka di trabaho. Uray sana agtrabaho. Agbiagak lata. Pring! Ay, imbaga, sapay masikog samot ni Bakit Mau. Anya ko matbibiyang mo ngay. Numasikaw. Mas dawak nga raw. Day talagi si istambay to Ibrahim. Idinto ta masikog ni Bakit Mau. Imbis nga agagawa ka. Anya ko matbibiyang mo ngay. Anya lagi din ti sadot a tao aya. Ay, nagmalas mo ni Bakit Mau. Apay, si kaya timang pagpakan kanya. Tapakibiyangam ti Berto. Mala, lipati mo timbagak, Jason. Kahit pumanaw ka di tasangot istor ka. Tamang ano, agmalas ti istor ka. Jak kayat nya dagis tambay di tasangot istor ka. Nang runa no sa tao. Tamang tit iti malas. Kunamot lang no perfecto ka ataw. Ping! Fay! Nagalas kanto. Pay ataw. Di ka man, Jason. Kasi ka, day talanagan mo tinataar. Ngam ta pa nagrupropam ken kinataom ket sadot. Anya laki din na yan. Oh, kasalaw, Jason. Dakilan ti tiyan ni Bakit Mau. Manggil kan
Tapno addan to kwartayaw no aganak. Awan nga ron masapula ka pang ganan. Mala. Inka mangayaw. Ta ipan mo ije balay da bagat silay. Tangdanan kan tao. Masadutak tatang. Anya. Anya lagi din. Di kinasadot mo at haaw, Jason. Masadutak nga raw. Inga kat mangayaw. Ta isupay titangdan mo. Ibaon ko langin ni Gorya. Taisaw, ti mangayaw. Ay na, Jason! Pakawanam! Siyak tibaon mo, mangayaw! Man anaw, ingka kidding. Taiso pa kwarta. Ay, anya kalakit din, aya! Iunay mo dati. Sinalbagkan. Nag-uwi ka mo ting. Anya lakit din tinaasawa kaya. Tao ka di pa, iwan no may salabang bante. Na, Ay, agbabawi ka talaga. Nakikalay sa ka, Jason. Anya lagi din di kasi abiyag ko aya. Nakakaasi aga. Nakiasawa kiti sa dut na unay a tao. Anya nga dati aramidak aya. Ay, isinak samatan. Imbis nga isuti agpulsiging ang trabaho. Hingam saan? Tasyak pa'y di patudunan na. Ah, Jason! Payasadot ka! Day tala aglamot! Di paggagata! Oops! Sika tinangayaw, Gorya. Wala na silay. Masikog ka. Ngam sika pa'y latin nangayaw. Kasanumat nga minana kadi matagunay ni Jason. Kasano kami ang mataan nga iti kwarta. Nang runa taga nakakton. Anya lakit din ti asawam aya. Ay makapasuron a panunutan. Sobra ti sadot na. Wan nga rod nana. Ibagamkin nila kay mo ta iso ti mangayaw. Tapno ad-adaw. No ado ti kayo ayag na. Siyempre, dakdakkel mo ti tangdan na. Wan nana. Ibagaktuin to nagawid ah. Ay, anya lakit din ti kasta klase ti asawa aya. Grabe! Grabe! Tatang, kabulan akon. Aga nakakton. Ay katwan Anya nga rod kat masikog ka. Tatang, awan pa'y maigatan ko itibado kan ulas ti baby. Apay ngay asak ti pangibagaam. Kasanumat ngamin, kadi mat agunay ti anak yo. Nakatugawlatan, wano saan, nakailad. Mala, bayam. Ta inlak to iti kaaruba. Ta bareng adda madawat ko akawas ti maladaga. Ay, anya laki din ti kastoy aya. Kasla siyak meten ti ama. Ta siyak ti agirimidyaw para iti panagpas kay mau. Kasanumat ngamin tatang, awan mat panunot ti anak yo. Iso ada kayon at mga kam iti akam na kuma. Anya? Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Anay ko. Uy, Jason, agriin ka. Unay mo dato yun. Istorbo kay ti panaturog. Nagsakit ti tiyan ko. Ang tumar kay ti angas na. Tadi ka makaistorbo iti panaturog. Jason! Ang anak ako! Inka bang ayab iti pangiluganan ta kini Gloria. Ta ipanta ni hospital. Da kayo na timapan. Anya ka laki iti daya, Jason. Hala, aggunay ka, Jason. Inka mang kita iti pangiluganan ta iti asawam. Ta ipanta ni hospital. Ay, kaka.
Si kakaday ti amaday ta maladaga. Tas si kamay ti bantay day ta nagpasngay. Ha? Naggasat kan. Taubing pa'y ta asawam, kaka. Ha? Karupropam mo't unay ta anak yaw, kaka. Ha? Lakay kan. Madapay laeng putot mo maladaga. Ha? Na, kaslamas daw kakanagiti bagbagak. Mala, innakaon, labsan kan, kaka. Na. Anya ti linaw lawat de ja pada kalakay. Siya ka na ti ama to'y maladaga. Ay, anyan. Hoy, sandaw. Inkagsapol iti panggedam. Tapnosan niyag bisinta anak mo. Anya ti anak kaw, tatang. Babae wino lalakay. Lalaki, lukaw. No di ka pa'y lagbalbalew. Ang mga no isina ka ni Gloria, lukaw. Ha? Mala, inkagat agsapol iti panggedam. Siya kung ti makamo iti aginam. Inton madamdama. Yawid ko itan, apaman ama bayadak ti bilday di ospital. Imayak la na nga la, iti pagbayad ko di ospital. Tatang, karupropak ka ti putot ka. Ay, lukaw! Alangan asyak, ti karupropa na. Asino kumapay nga raw, ti karupropa na. No di sika, tas sikamot ti ama na. Ngam sapay la kuma, tas saan na atawidan, ti kinasadot mo. Tatang, Ala, gunay kan, inkan mang sapul ti panggedam. Tapnosan nagbisin ti pamilya. nanasilay. Mabalin ka di asaklangan ti tangda ng magbalsay. Saanan, ang mga nuwardi-wardi lati trabaho. Nga men, sadot ka. Maistres aklaang nukasta. Ay saan na? Agdagetak itan. Aggagat ka itan? Kasta nga rod na. Ay katurumbang lang ah. Nga men, addan putot mo. Agagawa ka. Tanusaksak lutom latan dagiti dakulap mo. Ay awan na. Awan na saya at apagbanagan ti pamilyam. Uwan na. Amok itan. Mala, agbalsig ka nga raw. Kalpasan na, aggaik ka di talikodan ti balay me. Kalpasan na, mga ramid kanto iti dalikan apaglutwak iti kanan ti baboy. Uwan na. Kalpasan na, ibaon kan tupay nga agpatpat iti runo. Katyalad mo, ijay pagmulaak iti natang. Uwan na. Kasta ah. Ala, irugi mo ti agtrabaho. Tasi dadaanak amang sweldo kan ka. Uwan na. Ay, anyalaki din aya. No ko maidipay, anak ka amirisak. Saan ko man napariga ni Gloria nagtrabaho. Sakbay nagpasngay. Piman mo ni bakit ka? At, nabanugak ah. Napanog ka ni ti hustaw, gisaw nanak. Agkarasubli ka mangayaw. Aginana ka mo ta. Sapay di ka pa'y nangal daw. At dapay sublik abunagan tatang. Naskin amabunag ko amin ang dagiti kayaw. Tapno tangdanan na ko ni Nana Silay. Anya laki din aya. Gimagit ka ngagpaisaw. Ngam sobra-sobra man matay. Anyalaki din ay tatang. Idi sa dutak. At damakunayaw. Sa itatagim magudak. At dalat tamakunayaw. Ay na, Jason. Dahito itilaglagi pa. Dakas tagsadot-sadot. Ken dakas mati sobra na gagay. Adi mo pa yin masangot ti mangan. Taamangan, wag sakit ka. Iso nga ita, aggagat ka na ta. Ngam di mo matbaybay antibagim ah. Numabisin ka, mangan ka. Woy, tatang. Oh, makitam da ito akwarta kay gumkaw. Bakay. Antaw. Awata maun bakay. At maniniyawat mo kanya? Win ah. Ta nagtrabaho ak. Ngaraw. Talaga anong balbaliw kan anak ay? Ngamain. Nakakaasi ka no si kalatan ti manggay. Bakay. Agyaman ak no kasta, nakay. Ay. Anyalaki din aya. No apay nga itala nga nakaamiris at bakay. At least, nakaamiris kan. Naragsakak iti dayta. Sapay sakti sarsaritain dagiti tattao. Asadutak kanaw.
Malas mo kano tasak tin nakiasawaam. No apay kano adinak pala sininaan. Dandanin Ha? Ngam, kunani tatang ambo. Nga agan ano sakkano, tabarang agbalbaliw kan. Ay na, mabainak unay king ka bakay? Sorry, bakay? Tinapatag, agagat kan, Jason lakay. Nang runa pa'y taaddan anak ta. Win bakay? Sorry, why? Sorry talaga. Ikaray, saan akong ngagsadsa daw? Aggagat akong para iti pamilya ta. Agbababawi ka ng asawa kin ka. Agpadatalaang nagbababaway kandraw. Nagrigat tibiyag ko, idinakiasawa ken ka. Anya laki din. Ag sinatang arutin tapno malpasan ti amay. Ay sana ka mabutang amakisinaken ka. Gaputawan metlat sir-sirbi maun. Anya ti kayat mo asawain nga awanan ti sirsirbay. Agrakaya kan kandraw. Anya? Nagturod ka mang ibaga kanyak ngagsinatan. Magsapulak iti ubeng ngam iti sika. Anya laki din. Uray sakmat. Ag sapulak iti ubeng ng iti sika. Ngaw, ada mangayat kan ka. Adaw ti mangayat kanya nga oray lakaya kon. Isong ag sinatalangan kaputa di kan ay ayatan. Kasangsangpit ko pa'y laang nakamisuot ka man ng tatang. Kabusor ko ti inam anak kaw. Apay, nagapa kayo ka di manin kaninanang. Huwain birna. Nabanuga kaw na magaw-awat kan kuwana. Anya nga min tinagapaan nyo kaninanang aya, tatang. May papaniti sinulay da mapukpukaw. Anya? Sinulid laang ang mapukpukaw tinagapaan nyo kaninanang? Nagbasita banag. Basol ni nanang mau. Gaputa ipabasol na kanya ti panakapukaw ti sinulay. Ay, unay kayo lakit din aya, tatang. Orno sa nyo manday tabagbagiyo kaninanang? Kababain kadagiti kakaruba ti panagbinbinog kawyo. Ni nanang mau ti pangibagam iti dayta birna. Saan kata siya? Ala, kasaritak nga ron ni nanang, tatang. Di kay kadin agap apa. Makisina akon kinitatang yaw anak ko. Jakon ay ayatan. Husto dayta, nanang. Sinulid la mapukpukaw tinagapaan niyo? Bastos kit di dayjay nga ma'am. Gaputa pinukaw na jay sinulid ko. Imbes nga dapagdait ko itinapisang apantek. Ala, siya kundi gumatang iti sinulid. Tapno saan kayon nga agap apa? Basta, jak kayat akasarita ni tatang yaw. Masuruna! Nasaya ata si Mangput kan manong lito. Apay ka day, birna. Nasangputak nga agap apa dananang kentatang. Gapulaang iti mapukpukaw a sinulid. Anya? Ay, kababain man nga rodahin kadagiti karoba. Ti panagpinpinog kaw da. Lakit di manong. Iso agim matang akon iti sinulid. Tapno sandan nga agap apa. Nasayaat nga rodo kasta, ading ko. Di ko nam kasarita ka. Di ko nam kasarita kamay. Be! Be, kamot Di ka man lakasason. Anya laki din. At dalatakin ka no di na kaya't akasarita. Nagswerte ka no kasarita ka pa'y kandro. Oray man saan tagag sarsarita itag nanayaw. Wan! Day talagayam! Wala, para makita no asino ti sana makaanas. Aginggat inggana! Di kan kasarsarita! Kagurgura ka lalaki! Kagurgura ka mo ta babae. No adda mapukaw, ipabasol mo kanyak. No ammom lako mati agidulain, saan kumangagpukaw ti usar dito'y balay? Apay, saklaeng ayat agkamkamalay. Oray si kamot Anya kumati nagkamalyak, alaman? Di monto pa yung mutaglutaw. Saan anaimas ti panaglutglutaw? Anya, itapay nga ibagam day takanyak? 40 atawan tinapalabas a panagdenata. Sumardagan! Sikati sumardang! Anya nga raw ti kayat mau, Sikaman! Anya ti kayat mo ang mapasamak ita? Agsinatan! Wan! Agsinatan! Wen! Anya laki din! Oray man saan tanyag kita? Wan!
uray saan tan nga kita. Malas ka itibiyag ko. Tatang, nanang, nasangpatan kayo manin nga agap-apa. Di kay lamaum-uma. Kababain launayin kadagiti kakaruba. Jak kayat ang kasarita da itang inam. Ad-adapay adi ka kayat akasarita kandraw. Nagalas ti ugali mabakbakatan. Naalalas ti ugali malaklakayan. Ay, anya manin ayat ipagap-apaan nyo. Daytay nama. Nagalas ti panagsasaw na kanyak. Makasair. Sika ti makasaer ti panagsasaw na. Di kan kayat akasarita. Ay adadapay kanyak at di ka kayat ang kasarita. Naglaad ka bakbakatan. Nalalaad ka. Gusto daytan. Kanayon kayo nga agapa. Nagbasit laban nagtipagap-apaan nyo. Anjalaki din. Ore man agsila kami kininanagyaw. Saan anasakit ti bakrangkaw? Isardeng yu kumanti na labas sa panagap-apa yu kininanang. Tatang, saan kayo matakas tayo day? Baso lamin da ito ninanangyaw. Nagsaya at akin kwa na ngam kanayon lang aung-ungtan. Imbes ada kayo kumanti mangbagbaga kada kami nga anak yaw. Ngam kasla pa yan da kami timang bagbaga kada kayaw. Nasakit la tinakam ko itinayaw. Litaw. Awan lagat sakti pa basulin na no at damapukpukaw. Ken awan kanon sir-serbi ka tao. Tatang, isungag sila kami laengan kininanang yaw. Tapno malpasan ti amin. Apay day ta nagdakilabag mau imeng. Awan bibiyang mau. Apay, agtalaw kan? Wan, sana kaun ngagpakpakita pa'y kun ka. Aya, Agtalaw akaun, tawan mo't serbe ti panagdinat ha. Kanayon ta nga agapa. anya ngay nga raw ti maramidak nagtalaw kan? Wan, talagang agtalaw akaun. Okay, papanam ngay. Kumpormidita na. Adaya met lugar akong porme. Awan bibiyang mau no sa dino ti papanak. Anya pa lang nga ter aramida, mimeng. Agtalaw kan bagkati maun day ta nagdadakilabag mau. Talagang agtalaw akaun kandraw. Sana kaun nagpakpakita pa'y kada kayaw. Pumanaw ka nga rudan Anya pala ter aramida. Hindi nakman apuraan apumanaw si kakandraw. Itay mo pa ngay bagbagang agtalaw ka. Ngam adda ka pa'y mula di balay. Di kan ay ayatan. Ure siya kimeng. Di ka matin ay ayatin. Goodbye. Goodbye mat Tarupam. Tarupa mat Inakaun. Hala mapan kan. Inakaun kandraw. Agtalaw akaun. Bagkata kaun tinagdakila bagkaw. Bagkati maun ta pumanaw kan imeng. Di kan sumanaupay. Anay kaw. Anay. Ay, kila at asim makiti dyan kaw. Ay, anay kaw. Apay da ito nagdadakilabag nanang. Bagko nga agtalawan akaw. Anya? Agtalaw kayo nanang? Wan, nauma ako namang kitkita kinitatangyaw. Kunakman no nagtalaw kan imeng. Adda ka pa'y matlagayam dito balay. Simakit lati dyan kaw. Iso amadamdama akton ngagtalaw. Tatang, nanang, isardeng yon ti panagap-apa yaw. San anasayat day ta? Day tamam ti san anasaya at ugalin na. Manhid day tataw. Anya amanhid sasawam dita. Awan rik na malaklakayan. Guston, tatang, nanang. Di mo matlagayam may ito rin tagtalaw imeng. Awan gayam kwartak ang pumanaw. Di nakatawaan kandraw. Malas kay tibiyag kaw. Kundi karit kagagtalaw, di mo ba't gayam may turad? Takraut? Saan nakatakraut? Pumanawak taw numadamdama. Apa yung madamdama pa'y laeng? Pumanaw ka itan, kaputasan akong anaragsakin ka. Saan akmeten anaragsakan ka? Manhid. Day tamanan ti bagam kanyak imeng. Sa anak amanhid, talaga laeng adikan kayat, gaputan na uma akong kinka. Ay, na. Apay nga grungaab kamatan, imeng. Nagalas tilangam. Talaga sana na maurnos ti relasyon ta, Kandro. Sana na talaga. Ay talaga sanay, kaputasaan ka na kayat. Agsapulak lang yan iti sa bali a babae. Daytay ubeng ngam iti sika.
Nakaluto akon iti pangmalman ni. Agidasara ko ni dilamisaan. Berna, ikanak maniti pulutan, anak ko. Ah? Nanang? Nabartag ka mata si Mangpet. Ada pa igam mo at ngadan. Magaw nga di pulutan na, Berna. Ituloy ko ti agin na bitiyarak dito'y balay. Anya? Apay nagbartag kayo nga ay. Wan, kaputawan, matiserserbenti biyag ka. Dinagmutin ay ayatan ni tatangyaw. Ay, anya lakit din ay nanang. Ay, ayatin na kayo ni tatang. Saan arumbang anaginom kayo iti arak? Basta. Kay kutiag bartak, Berna. Ay, lipat. Taga na mamimpinsan di tatangyaw. Ay, ornosan yung man kit di ti pagbagiyo, nanang. Di kay sapayin nagdigdigos. Kuso-kuso ti bokyo. Rayan na. Awan ba bibiyang di tatangyaw. Nga urayan niya tilangak. Nanang, agdigos kan ornosan yung man ti pagbagiyo. Sabalin ti payudyaw. Oray si kama tatang. Mabaybayan yun ti bagiyo. Agpada kayo kan ni nanang. Asaan nga agdigdigos? Ay, unay kayon aya. Anya ko mangay, Berna. Oray man sana ko nagdigdigos kat mabalain. Tatang, saan kay nga ubing abasit nga agpaspasugnod? Nagbasit abanag ti saan nyo apag kinkinawatan ka ni nanang. Nalabos nga min day jay kainam. Kasla saan nakalalaki og sasaw. Dinakpayan ibainan. Tatang, Oray man jak makikita day jay nga inayaw. Jakon pagan-anaw, gaputan nagbangsitan di pay urna. Di pa yan agtut-tut brush. huston tatang. Ang mga numangag na kayo ni nanang. Aga pa kayo manan. Ay talaga jakon pagan-anaw ni nanang yaw anak kaw. Jak kaya tayo day jabak bakitan. Talaga parikot da nanang gantatang, Berna. Wen nga rod manong lito. At dadangag pa iso diti balay. Ngam saan damot niyag pimpindan sain. Masikuranak pa yun amang bagbaga kadakwada. Ay, so baybay aklat pa idan manong. Ay uray siya kading kaw. Nabannoga kaw namang bagbaga kadakwada. Nagbasit la abanag ti pag-apaan da. Di da pa yun masangot ag digos. Sabalin ti payudda. Nagalsamdan. Anya laki din ay dagiti dadakkel ta. Iko na nga tani Kandro. Jak nangagdagitim bagbagana ang nagbangsit ti payud ko. Para makita. Agdi ko sakman. Dua nga oras. Kalpasan na. Jaymat bang-banglaw ti digos ko. Kanagbado ak iti seksi. Mapanak to pay agpariban. Tapno na pintasa. Ay. Narabyanak ang naggapo ijayan da pari tumas ah. Dakmetin na puutan ti panaglabas ti oras. Rabi met gaya man. Nakalukat met ti silid ni Imeng. Ken naglawag ti silaw na. Nagsida kami pailaeng iti pagturugan. Jak pagan ano day tabak bakitan. Mapanak mo tin iti silid ka. Baka turog ka na. Kasla. Sa bali mo't tao di nakaida iti katray. Naurnos ti buok na. Nakapantay. Nakabralaang. Sino ngay day ta babae?
Nagbalikay. Ni Imay. Ha? Diyos kay. Apay ngay akas to'y matendirik na. Ha? Nagpintas betan ni Imay nga. Kaslamatan balasag abat maturag. Sino ti mga apros kanyak? Imay. Kandraw. Imay. Anya tararamidam. Ay, di nakaprosan. Agriaw. Di ka agriyaw. Imay. Anya tararamidam. Inakakan. Ay, Mario ka. I love you. Imay. I love you too, Kandro. Verna, agar mo tayo kadina nako. Nakaluto ka ka din, Berna, anak ko. Ha? Nanang? Tatang? Agsinsin na labay kayo, matan? Wala nako. Saan kami agap-apakin ni tatang mo? Nagkinaawatan kami. Anya? Ay pudnaw tinanggagmaw, Berna. Iti saan nyagbayag? Maadaan kayon taon iti adeng. Anya? Ay naanak ko. Kaya't ko pa iti agsikong. Hey, insan. Adda ka mo dito ibangkag mo. Sa dino ko mang, iti sa baling ayang kaw. Iti bangkag ko, Saan ka di akayat mo ti mga asawa, insan? Why? Kaya pa ayang. Kayat mo, tay kang kay titik-smith mo. Apay, amok ba't iti makitiks me? Kay surwang ka, insan. Kinmesa ka awang magsilpong kaw. Una mo na, insan. Kay kumatang ka, nagaruti kwarta minsan. Kadwa naman ang mapang kumatang, mata, diyan mo tiga gadangan. Itong bigat, saan ka ngagbangkag, tagpailit ang araw, insan. Ya, saan ka ngagbangkag ita? San tatang gurong kami kanin sa kwanardang. Ibagatang mo langin kaninanang mau no da kayat mo agatakain. Amo na ayang, ba't kumatang iti silpaon? Cellphone? Apa yan anwam ti cellphone? Makitiksimitak ba tapno makasawa mo tay? Adula amin. Kayat mo ayat ti makiasawa. Diyo kaya tamadaan kayo iti apaw. Dati pa nagkunamaya ka adang mangayat kan kabalasang. Kaping awang ngay. Kay tabusis mo nakasingsing kay. Pati pa nagkatawang ko nagsinggay. Ay, sa bagay nga paisaw. Busis mo langin ka bastard kan iti balasang armam karday. Nya insan. Inta na. Nya kay tararamidom dito likod ti balayaw. Sana ka mapaninsan. Ha? Tapay nga eh. Kaya nagtungtungan tayo di kalman nga agudong ta. Mapana li bang kagkaon? Nagbaliw man ti panunot mo insan ah. Jak kaya ti agaramay. Iswa jak kaya ti kumatang iti cellphone. Nagbeat ka mga nagbabawi insan. Si kalangin ti agudaw. Apay kami na nagbabawi ka insan. Sayang gated cooking ka tiksmith mo. Nagpindas pa eh. Naglalakay at abaro na. Ano niya? Kumusta kayo nga i-textmate mo? Ay na, pagsarsaritaan mi nga ro, hindi pa nagkita may. Imbag man, kagday nga ibirbirukan na mat a textmate ko. Nagbabawi ka naman. Apay nga, mabain ka now. Managbabain ka nung amin day akasinsin na. Ay, bayamon anyangay nga ro. Ay na, umawag to kano ni Nardo. Denggan taman ti boses na. Sige, denggak tuman nga ron. Agay
Daya tagsamanan. Ay na. Gayat ka na talaga, insan. Ay kawang nga raw insan. Kat mabaling ka mo ilat nga gayat insan. Awan mangayak kanya kabalasang ha. Gapoy ti boses ka. Ada. Apay ngamin na dahi ti panunutan mo insan. Isuwitin ba ka ni tatang? Pat yun to mga minitatang mau. Ay, ang mga lumabas na dakto lang. Kaya masaktan ha. Numabasted ka, di agaram kan tumanahin insan. Nagado di ta babay. Ay, wala niya. Ay, why? Ustaw? Mala, intan kumatang iti cellphone mo. Ta surwan ka man ngag cellphone insan. Ay na, nagmayat ka talaga adan ganti boses mo. Siguro, nagwapo ka iti personal. San mo't onay? Ay no, pati pa nagkatawang. Nagmayat adan gan. Ay, may nilawaksan kan ko. Ay good, agkasartan ang araw. Saan tapay mo't nagkita? Ay good, agkita ta na maray. Ay, di kasinsin mo nga ay. Ako nam nga itad mo aka-textmate ni insan ko amarilaw. Ay ni Kardeng. Sursurwak pa ilang ag cellphone maray. Ay, di na mo. Amumitan, di makal dito'y away. Kun ijay lapangkag dayan na. Kasta ka de. Ang apama na masursuro na ag cellphone. Itad ka, tinambar ni Marilaw, akasinsin mo. Tag textmate naman. Sige, urayan nga min dayta ninsan ka. No, agkita ta. Itugot kung tumot din ninsan ka. Ta agkita takin ni Marilaw. Ay na, may mayat manan mo kasta. Lakay, nakaluto akaon, mangantayaon. Ay, abam ni Kardeng. Anya nga itararamidan na jerwar. Nakatugaw mo't ijay patukin na nakadumog. Yakman amon niya tararami din na. Kardeng! Mangantayaon! Muna kayo na ha. Anya itararamidan dita. Awan. Bala, bye-bye amon. Umunatan namangan. Unak man, magmulmula kan itinatang Kardeng. Agmulmula, man. Ay, saan mo pa imat anarugyan tinagmula? Agmulak to ko na, man. Anyalagan tararami dam ngay naldaw. Ay, kagtrabaho ka dito bangkang. Karuroot mo tibang kagmaw. Ibaga man latipod na. Agar-ari ma, iswadya nakamula kin nakalinis tatang. Anya, Agar-ari makuna. awan ti mangayat ken ka, apay andaya. Katiksmit ko dyaral ma. Ay, basterin na kan tuday jay. Tiyo nga minibagbaga ti kasta tatang. Marik nakakaya namin ni Marilaw. Ay na, nag-sweet nga text ni Karding insan. Ay ya. Kanayon na adamagan no nanganak kun. Ipalagip na sa anak ka nung agpabisin, tapno sa anak nga agsakit. Ay, sus! Kung nangamin ni Nardaw, anasingpat daya kasingsin na. Ngam, saan kami pa'y mo't anagtungtong? Ay, katagtungtong kayo bayam, taibagak to day takan kwa na. Kaslakin ni Nardaw, nagmayat ti boses na. Ay, no, mainlove ka dagos insan. Nagsamot di silaw, iji silid ni Kardeng lakay. Ay, wan nga raw. Ada ka no text spit na kahit nga rarabin na. Ay, bagbagam di anak mo. Bagbagak may. Amumot dagiti babalasang itan apanawan. Napili da. Sa bagay no lang sana pa atin ni Kardeng. Insan,
tawagam ka nun ni Marilaw. Mabay na kinsan. Pagbay na mga ko mainsan. Naskin ngag sarita kayaw. Ngay mangag na tinalas a boses ko kag babaway. Imposible mainsan. Kano nagtagar ka man? Agkita ti ulatan. Tawagam pa'y kanong arod. Nawagak to nagdalog ko. San mo nga ibay-bayag tawagam mo. Ay na, agtungtong kaming gini Karding. Sige mang, tatanggak di pa nagtungtong niyaw. Umaw-awagan. Ay katsong bata man Hello, Karding. Kumusta ka? Hilaw. Kumusta ka ngayon, Marilaw? Insan, apay ngay, nagsinggit mo ti boses na. Ay, diyak ka mo Ay, naperdin samot ng to'y cellphone ko. Karding, mabitlaan Itaag man no anya ti perdi to'y cellphone ko. Ay, naperdi ta silpong mau. Nagsinggit mo ti mangag ko a boses mo. Kasla boses ti duwende. Ay, nasken agumatangak iti baro a cellphone ko. Saan ka nga gumatang? Iti baro ang silpong mo, Marilaw. Awan perdi day ta silpong mau. Ha? Awan? Kinapudno na ka, talaga kasto. Iti pa nagsaw kang boses ka. Anya? Insan, nangagkuya pa nagtungtong yukin ni Karday. Ay, apay ngay akas jay ti boses na. Di man lang bagbagan ni Nardo at duwende gayam di kasinsid na. Hindi nga ta? Kunamat abasit ti boses na. O, di basit na. Pati pa nagkatawa na. Kasla katawa ti duwende. Ay, nainsan. Di mon uyawan, nagkita kayo. Agkita kami kadipay. Ay, katuan mat Ay, amo kun kilangana. Ay, jak kayatin ti makipagkita kan kwa na. Kat no nagtutungtong tayaw, magkikita tayaw, san ka day insan? Ay, ad-ad-dala ang amadismayaak, numakitak tilangana iti personal. Nagtungtong kayo gaya man kan ni Marilaw insan. Sinuro ko din baga ma. Ipili mong tumang nga may. So nga doang aldaway na sa ngagtitiks ni Marilaw. Nadismayan sa amitay. Ha? Puto din baga ni tatangkaw. Awan ti babaya mga kanyak. Ay na, saan ka ngagsaw iti kasta, insan? Diya i-charge si cellphone kaon. May baya kaon. Saan mo ka di akayat na makipagkita ka dakwada, insan? Diya kaon. Agkikita kami ka now. No kaya't mo, sumurot ka. Si kalatan na. Talaga takdara kung tiyaglala kayo baraw. Hello? Imbaga kung gini Marilaw, magkikita tayaw. Saan mo't akayat ni Karding ti makipagkita, maray? Nay, apay ngay man. Mabain ka now. Ay na, di mo mat ngamin imbagbaga. Akas jay gayam ti boses na. Apay, kasapulan pa'y ka di ngay bagak. Anya ka di tila nga jay kasinsin now. No, talaga akayat yung makita. Umay kay dito'y lugar may. Ta ipasyar kayaw, iji balay da Karday. Nasayaan ano ijay tayo lugar da Karding nga agkikita. Agkita kayo matlangan ijay textmate na, Marilaw. Saan kami nga ag-textmate? Nanipod day din na udi apa nagtungtong me. Saanon ang nagte-text? Ay, sayang matanya. Ay, nasaysaya atin day dyan na pasamak. Taamangan no nakaam-amak tilanganan, no agkita kami. Asi daw dagijay babalasang akadwan ni Nardaw lakay. Arman kano man ni Nardo di maysa. Di maysa na po daw arman kano iti ni Karding. Apay,
Saan itan? Jak amo, tayo sumati ko na ni Nardo. Napaya di magas da ngay dito'y balay. Katawan mo't ni Karding ditaw. At damot ijay bangkag. Isuti ko na. Mapanda ka no pasyaran iji bangkag. Adaw timula ni Karding aprutas. Kinalawa ti bangkag na. Makita dan tao. Uray kas jay lang ni Karding. Tanagagat ka na ano sa baraw. Swerte ati balasang ama-asawa na. Nakita mo, di balay da Karday? Wan, ay na, nagdakkel mo't gayam ti balay da. Kun naglawa ti paraangan da. Day tataltalon na makikita yaw. Kukwada day ta. Ay, apay ngay. Di mo man laing bagbaga-abak ng dagayam. Ha? Sa dino ngay kayan ni Karding. DJ man na oh. Nakatakder, iji bangkag na. Oh, DJ na nakita na kayo. Karding! Ada kami! Ay, no! Nagtayag magayam. Wen, adayo ang na taytayag ng iti siya. Ay, kunak no basit alalaki. Insan, umayda ka bisitahin. Iso ni Marilo at ex-meet mo iday. Insan! Marilaw, kumusta ngay? Nasaya at latamat. Ay na, nagwapo mat gayam ni Karding iti personal. Nagtangos niya agong na. Nagmayat tingipon na. Kumusta ngay Marilaw? Nakaumay kayo man dito lugar may. Mapantayo di kubo-kubo atay di tayo nagtutungtaw. Ay na, adapay kanlid na. Asino nga artistan ti karup-rupa na. Mala, mapantayo nga raw, DJ Kubo-Kubo, maray. Marilaw. Ay na, nagadumatan da ito inuli yung agkasinsin aprutas nga yawid may. Basit la day ta. Into nagsubli kayaw, ay kat adun to pa ya. Di mo ngay ta kay nga umay. Ito maminsan ta pakamonda. Tapno makasagana may. Agyaman na Karding. Ang kayat ko ti gumurakan ka. Api nga gumura ka may. Kasano di nakmatan tinetexan. Diyak matan makontak ti number mo. Mabayin na mga mingking ka. Texan na ka. Promise mo dahit na. Wen, kunamon insan. Into nagawid ka. I-charge mo yung cellphone mo. Tatawagan madagos ni Marilaw. Available 24/7 para kan ka, Karding.